matutudlo. Ania kami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinhinining tigo, imo kami itawag, aron lamang mabuhi sa imong ngatan, aron lamang mabuhi sa imong ngatan. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsonan, sa ngalan ni Kristo, mayong utang ka natong tanan. Mayong bunta. Siya niaban ka nato, karon tungod kay siya mismo wingon. Hain gani ang duha kong tulo makatigom sa kungalan, ako ano lang taliwala. Mga igsonan, gitigom kita din ni si Kristo, isip iyang katawar, ano pagsimba sa atong lagintong amahan. Sa ngalan sa atong kura paruko nga si Padre Inereo Takas-Takas, ako kamong dawaton nga puno sa kanangob din sa atong kasaluan karong adlaw. Mga igsonan, ang Gideon nagadapit ka nato, mati sa iyang pulong, sa paggamit sa sakramento sa iyang gugma, ato siyang kaguntungan sa iyang takong kayo alang ka nato. Diya sa pagbunyag, namatay kita sa laon, himo kitang bagong mga binuhat. Apan kung kita nakasala, ito kita nga ginusus kanunay, mga liyalang nga nato ngadto sa Dios. Karon mga kita pasaylo sa Dios, aron mahihingpit ang kalipay sa tong kasalugan karong adlaw. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Magampo kita. Ginoo, itugot ka namo ang mga panabang alal sa pakigbisog nga Kristohanon, magsugod pinagi sa santos nga pagpuasa aron kami nga makig-asdang batok sa mga kaaway o sa Espirituhanon, magligon pinaagi sa paghugong sa among kaugalingon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Dios Kristo imong anak nga buhi gariban kanimo og Santo Diyos sangtod sa kahangturan. Amen. Balik lingkod. Gikan sa basahon ni Propeta Joel. Nagingon ang Ginoo, apan bisan karon, pag hinulsol kamo sa kinasing-kasing, ug balik kanako nga magpuasa, maghilak ug magbangutan. Gisiya ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong bisti. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluluyon siya kaayo, mapailubon ug matinumanon sa saad. Andam siya sa pagpasaylo ug dili sa pagsilot. Basin pag maluoy siya kanato ug panalanginan niya ang atong mga uma aron may trigo ug bino kita nga ikahalad kaniya. Patinguga ang trumpita sa bukid sa Sion ug sugua ang katawhan sa pagpuasa. Tiguma sila aron sa pagsimba. Tiguma sila og andama sa usa ka balaang panagtigom. Iapil ang mga tigulang, mga kabataan, lakip ang mga masuso. Bisan ang bago pang gikasal, kinahanglan mo apil sa maong tigom. Ug mga pari nga nag-alagad sa Ginoo, sa tunga-tunga sa pultahan ug sa halaran sa templo, kinahanglan maghilak ug magampo. Ginoo, kaluhiin taon ang katawhan mo. Ayaw itugot nga kami tamayon ug biay-biayon sa ubang mga nasod ug ingnon. Hain naman ang inyong Dios. Unya gipakita sa Ginoo nga nahingawa siya sa iyang yuta ug naluoy sa iyang katawhan.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maloy ka Ginoo kay nakasala kami. Kaluyi ako, O Diyos, diha sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi ako maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Maloy kaloy kami Ginoo kay nakasala. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala, kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Kaloy kami Ginoo kay nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaadinhi kanako, O Dios, ug usa ka makanunayong espiritu, baguha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw ko haag gikan kanako ang imong balaang espiritu. Kaloy maloy ka Ginoo kay nakasala. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayuna dinhi kanako ang mauyunong espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabel, ug ang akong bakba magsangyaw sa imong pagdaig. Kaloy kami Ginoo kay nakasala. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Ania kami gipadala ni Kristo, ug samara nga ang Dios gayod ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, haniuon ko kamo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala aron kita sa atong pagkahiusan niya, makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Busa ingon nga ang mga katabang sa Dios, naghanyo kami kaninyo, nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios, nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, ginungog ko kamo sa takna, nga akong gikahimutan. Gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pulong mo, O Ginoo, nagligonon ta sa mong pagtuo, o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasubuan. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw kang Ginoo. Si Jesus mingon sa mga tinun-an, ayaw gayod ninyong buhata ang inyong mga tulumanon sa reliyon aron lamang makita sa mga tao. Kung inno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Busa kung maghatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipahisigarbo, ingon nga gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinaguga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo, ang nagbuhat sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mo tabang ka sa usa ka taong kabos, himuha kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himuha kini sa tago ug ang imong amahan nga tan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. O kung magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigparang-ingnon. Gusto silang magtindog sa mga mag-ampo sulod sa mga sinaguga o dili sa mga iskina sa kadalan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apon ko mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang putahan o pag-ampo sa imong amahan nga dili makita o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. O sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaringnon,
nagsuroy-suroy sila sa nga gutom o panagway aron makita gayod nga nagkuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigutihan na sila. Kung magkuasa ka, panghilamos o panudlay aron walay mahibalo nga nagkuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita o gigantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. Ang mayong balita sa atong Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Palihog lingkod. Musbol ko, maayong punta ka na tugtahan, mga sir, o mga estudyante, no? Tingali kini nga mga estudyante, magkasabot na gyud kung unsa ang mga pagbasa, no? Kaya na nata sa, kung sa unang panahon, na mo sa first year, paingon sa gani, college na lang gitawag og 12. Senior high. No? Una nga, makasabot na mo gyud og unsa gayod ang pagpuasa. Ang mga tagarong paabit, ako ning basahon, kay iya kining paambit, mao ni si Raymond Im Abray, Diocese of Tandag. No? So, iya kining gihatagan og uluhan ang pagsalikway sa kawaliyong kayuhan. No? So, pagsalikway sa kawaliyong kayuhan. Matod pa niya, ang paghigugma sa kaugalingon usa ka mahinungdanong nga sugo sa atong Ginoo sama sa atong paghigugma kaniya. Mateo 19 versikulo 19. Apan adunay utlanan kini. Sa laing bahin nagsugo ang atong Ginoo sa pagsalikway sa atong kaugalingon kung kita anda mosunod kaniya. Mateo 16 versikulo 24. Ang pagsalikway sa kaugalingon usa ka mas laom ug hamto nga paagi sa paghigugma sa Dios tungod kay kini nga guga wala lang nagtan-aw sa kaugalingong kayuhan lamang kundi langkob usab gadto sa uban nga gihigugma usab sa Dios ilabi na ang mga kabos. Karong adlaw atong sugdan ang Kwaresma o 40 ka adlaw nga pagandam sa hingpit nga paghandom sa pagpasakit, pagpamatay o pagkabanaw sa atong Ginoong Kristo. Mao kini ang higayon sa pagpamalandong sa atong reliyon ay tungod kaniya. Ilabi na diha sa atong relasyon sa atong isig kaingon. Kung atong makita nga aduna kitay mga kakulangon o kahuyang nga nahimong supak sa dakong sugo sa paghigugma, giawhag kita sa pagbag-o niini. Sa atong liturhiya, gipasikad diha sa Ebanghelyo, giawag kita sa pagbuhat nining tulo ka mahinungdanon mga buluhaton. Una, pagpuasa, pag-ampo o paghatag sa libos ngadto sa mga kabos. Pinagi nining mga buhat atong mapakita nga ang atong paghigugma sa Dios konkreto. Makita diha sa pagsakripisyo alang sa uban nga mga naglisod. Adunay koneksyon ang matag usa niini tulo ka buluhaton. Ang pagpuasa usa ka pagsalikway sa atong luwasnong kayuhan ug ang atong matigom niini atong ihatag gadto sa mga naglisod o pagpatunhay lamang kini pinaagi sa atong tim-os nga pag-ampo. Sa unang pagbasa, gipasabot ni Propeta Joel ang mas labaw pa nga kalugan niining tulo ka buluhaton. Ang paggisi sa atong kasing-kasing mao ang pagsalikway sa atong makakaugalingon nga interes. Ato kining buhaton aron hatagan ta si Kristo og igong luna diha sa atong kasing-kasing. Sumala sa giingon ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Si Kristo lamang ang makatagbaw sa atong tawhanong kahingawa. Busa giawag usab kita nga mahiusa pagbalik sa Dios pinaagi sa pagsalmot nato sa sakramento sa kumpisal. Nini panahon na sa piniliay maayo nga ato masuta ang kalidad sa mga kandidato nga nagduso sa dili makaugalingong nga interes.
Apan mahimo lamang nato kini kung andam usab kita mosalikway sa pagpangitag sa atong kaugalingong interes. Tingali ang atong pagpili kaniya tungod usab kay aduna kitay gusto makuha kung sila mudaog. Sugdan ta ang pagsupil sa daotang natong katilingban dinhi sa atong kaugalingon. Mahimong bakak ang atong tinguha kabaguhan kung wala kini nagsumikad sa atong kayusahan diya sa Dios. Ang hingpit nga tawag sa Kwaresma mao ang pagsalikway sa atong kaugalingon alang sa uban sama sa gibuhat ni Hesus dito sa krus. Dinhi nato mapakita ang atong hingpit o hamtong nga paghigugma sa Dios. Tumanto ang gipaamid ni Reverend Father Raymond Abray sa Dandan. So doon ay tulo kabahin sa buluhaton sa panahon sa Kwaresma. Kining Merkulis Badlis mo ni pagsugod sa Kwaresma. So kining pagbadlis usab sa abo, nagpahinumdum kini nga kita humubo kayo ang atong pagigbatog sa sala. No? Una. Ang ikaduha, ang pagkahumo sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. Ang ikatulo, mao kana ang sign nga kita nakig-ambit, no? Nakig-ambit sa kasakitan sa atong Ginoo sa panahon sa siya pa diri sa kalibutan, no? Sumunang tulo, kung kita nakatuman ta sa tulo sa paghatag og limos ngadto sa mga kaigsunan nato kana ang pinaka-importante, no? Dili lang nakakuasa ko kay wala kong kakaustan ni nag-undang ko sa sugal, pero aduna ba day pinakadako gayon nga pinaka-importanteng buhat sa panahon sa Kwaresma, no? Ang pagtabang sa sunan nga tinatan. Karon ato ang pamali. Ini na. Badlas. Yan dan ang kaldero kay dan ma. Malaw tindog. May son magampo kita samahan aron kining abo ibalis ka nato agig ilhanan sa atong pagbasol panalinginan unta niya sa kabuhong sa iyang grasya. O Diyos, matandog ikaw sa pagpaubos o lugmay sa nagbasol o nagbayad sa kasalanan, pamatiya kining among mga pagampo, kalui panalingini sa imong grasya kining abo kining imong mga alagad nga badisan nining abo aron kami nga magatuman sa mga bulaton sa Kwaresma magkadangat sa ulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa imong anak man mahilo ang among mga kasing-kasing kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Panaglingkod o katong Badlis muling nga nandiya.